Sloy niya, werte. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Papo. What the fuck? Ikaw na po rin sa nabilin. So what's up mga binisaya? Welcome to my first vlog! First vlog. Welcome to my first vlog! Pugis ako. So karon namin buhaton karon no sa among first vlog karon mag-uling challenge me. Daro. Uling challenge na raw. Ipakita ang uling. Uling. Ha? Aman ba? Ipakita ang uling. Ayan. Oh. Kita mo ana? Ha? Tara mga kauban no? Oh. Tara, let's go. Ato tag suba. Gwapo ni. No kita. Mati coba karon, ha? Mati coba. Mag-uling ka. Coba ta. Na. Gwapo yun na. Gamitin ang labo tayo. Kita ang lapo. Pero kita mo na. Ano ang lugar ni Santos no? Ano yung pinakagwapo si MJ? Gamit anan. Ay, pagtotoo, itong pangit to. Ako rin, pinakagwapo lang. Uling daw na, tangla po ba? Basta mga madulo pa. Lagi, si. Antot na. Ako sa kalagin. Ano mo latine? Aw, ito lang ang pumati. Agad. So wato na mga binisaya. Salamat na. Moto isa na iwet. Tulog sa ko. Lapot. Lapot pa. Tapo kayo. Lapot kayo. Hidit. So mag-uling challenge me now. Suba. Na. Ta. Parayin ta. Nalaglapo. Okay ka o crush na. Ug mauyab ka no. Wagi tag basakan. Marok mga kauban no. Nagunaw na no. No? Mukhaon naglapo. Dili may mag-uling para mga kauban no. Pakita ko mga kauban. Dili may mag-uling challenge no kay. Di kung dito may ulaw kayo. Nya. Pag-uhay pa may nya karon. Ulaw kayo dito nya mag bomba-bomba pa may para maghugas og naong dire-diretso suba. Mangilamos diretso. Tara, padayon. Go. So, kamera na pag-una. Ilapok. Oh, lapok kayo, oh. Pagbasakan. So what's up? So no, umano sa nato ang video no. Okay. Padayon na nato ninyo niya. Let's go. What's up? Ha. Gwapo kay ko. No. Murag layo gyud among binaktasan. Lapo kayo, guys. Naguna na sila. Tara silo. Ta. Ha. Silo. Ha. Hapit ang suba, no? Hapit na taka makuha. Eh? Di mo man lang ba lilingunin? Kanina pa ako Let's go, padayon ta. Balag lapok. Bilat. Okay. Okay, what's up? Ha? Gamay ra kayong uling, guys. Gamay ra kayo. Murag gugma ni ex. Aksyon kagamay. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Uy, ikaw igat kay ka. Let's go. Ha? Kita mo ng palibot, guys. Lami kayo, guys. Kung gusto mo muani dire, no? Si MJ Santos! Ha? Isa. Lapok lang, no?
tig-uwan manggod. Muna. Ako nang gugma. Uwan. Ay! Este. So what's up no? Di arang suba. Na? No? Kita mo kaya? Mura na gugma na ako magbaha. So what's up na araw mga kauban? Yeah. Pakita mo. Welcome to my first vlog. Ha? Dos. Paila-ila amigo. Ako rin si Maren. Tanawa ko mga kauban guys. Okay, me. Ha? Guwapo kayo mo. Kauban ni Zine. Arang pinakagwapo. O gusto kuwag isa diri sa mua. Kala sige, wala ni mga uyab. Kani rekwa aw. Kana ba na kayo ilaw? Kita mo anang suba, ha? Ako wala. So what's up guys? Nadumdum mo itong first video na mo, itong first vines, no? Diri may nag-video, dara o. Sus! Kuwik nyo. Sige. Katong natagak isa adri sa ako. Oh, nagbaha. Mura akong gugma. Let's go. Oh, ano sila oh. Oh, kita ka ng suba. Sus. Pagkagwapog view pero mas gwapo ko. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの Let's go. So mga to no. Ipakita na ako sa inyo kung saan pagdugmok sa uling. What's up? Teka lang. Ipakita na mo pag saan pagdugmok sa uling no. No? Go. Saan pagdugmok ni? Saan pa dito dong? Sa may gimawag. Dire! Baktas po! Kita mo eh. Kining bagol ako dugmok ano yun? Go! Bagol na! Go! Wow! Nausig. Bunot ka na! Sapon, siguro na siya. Ate, wako na di. Silupin na eh. Sapon. Kuan siya, ang dahon ba dahon? Iwan na yung hipton daw. Lang ni, pausap sa na. Dong, imo hipton dire dong. Dirabre ha. Na ano? No? Mukhang gugeng. Uy, tapang request! Ha? Dugmok ka na, hindi mo di-altay ba? Sama tayo yung silupin. Ay, magkuhan ta. Oo, kasi mo sinina tan. So what's up no? Okay, kabrayan. Wala na may silupin. Salamat na lang. Kuha mig down saging. Ha? Oh, so what's up? Isarado sana ako. What's up no? Magukas na mig kaya nakakuha na mig down saging. Ipakita ang down saging. Diya dugmokon. Diya imumo among naong no? Ay gisi. Ay, giatay. Sige. Saan magdugmok ang uling? Dali, ako. So magukas me. Pakita ang magukas. Makita mo mga abs. Ha? Oh, Pakita nga akong abso. kita mo ana. Sa cellphone. No? Sige na, magukas na mo kay magsubok na ta. Eh, lagi kayo makita itong abs. Uy, tatang. Oh, so mga to no? Tabangan na mugdugmok ang uling. Let's go. Sabi na, tabangan na itong pulatang irin. Pagod na ba yan? Ay, right. Oh, na to. Kuya, arte. Pagkulas na. Para na mugdugmok ang uling. Manglinggo mo. So what's up no? Ingani yun pagdugmok sa uling. Kuya, arte. Para ni sa kwarta ni YouTube. Sa gusto mo magpa kuhan sa mukha ka lang. Sipitaw ka na. Sponsor. Galaw-galaw na. Ano kayo nyo eh? Pinaro yung sponsor. Kami mga gwapo, di may arte. No? Ang among nang imukmo diri. Ipakita itong isa akin naghugas. Agoy! Tabangan na mong dugmok, no? Ha? Baton tayo na eh. Ay, bato rin to! Imukmo among naong diri. Pakikuha sa pan. Silpon. Kuha na yun, gatay. Patay ka, basta. Ikaw mga lakaw. Ay, law. Ay, bang. So what's up no? Nadugmok na namong uling no? Ha? Anya na. Tanawa guys ha? Diya imukmo ang imong mga naw. Ha? Kita mo ani? Uling ni. Budol pait. Ikaw ra. Budol pait. Karon ba mo kita gwapo mo ka og uling? Mo di ay. Gusto mo mukha ko uling ha? Ha? Oreng? Ating kra. Di ko ibuy tabang. Buy tabang gay to. Kami gay me. Gay, mamay ka mo tabang. Eh, Kasi buta ta. kada day boy tabang. Ang bait mo na ngayon. I love you.
Mga alien. Rrr. Ay, pa. Ay, nadugmo ka kay Makon. Nagisi na. Magisi. Sa tulo na. Ano na ba kamot? So what's up? Di gamit pagbato ang mahinang nilalang. Mahinang nilang. Sama. May butatang. Isarado sa namo kay magdugmok pa may guling. So what's up no? Umanamig dugmok sa uling no? Anawin ang mga naong mga excited. Kita mo yan ang mga naong mga maot. So what's up? Kuan may karon mag-fake may karon. Si tawag na. Bato fake. Bato fake. Yang makulog. Ayo, bato fake ta. Uy, kikik diri si Maring Raman. So what's up? Magbato fake may kisay maguna. Kay mo iuna mamuha ng uling. Si Muna. Kita ang video. Kisay muna. Muna kita mamana. Kisay muna. Lubog ang suba. Sige na, pag na. Fake tali. Oh, gani. Ikaw, Jim. Sige na. Ikaw muna. Kadugay ninyo eh. Pizza. Wala. Uy. Tambal na rin bukas. Sige. Sige na. Pick na. Sige na. Inut. Ay sa. Para kita makikik. Makingay para sa kaliwa. Wah! Oh, nalingay. Tara oh. Makingay para sa kanan. So, unang banat para sa ilang pick. Pick na. Unang banat para kay Nana. Sige, pick na. Okay, pick na hoy. Pick sa. Onya. Fake sa day. Onya, pinom. Fake. So no, okay sa'yo mapildi, isa katulo. Okay sa'yo una mapildi. Ay, pilo. Sa'yo una imumo sa uling. Isa na siya. Isa. Ipakita ang video. Dua. Dolo. Momo na niya ulit. Momo. Sige, ipakita ang video. Sige na. Ayan po limahan. Ayan ka mo man. Kuray mo no. O, ikaw gani. Sige. Ayaw imo mo. Bitiran. Ayaw, ano? Musik. Oh no! Ayaw, imo mura. One, two. Wala pa. Two pa. Two, ilayok. Two, three, four. Oh, sige, wala kayo babaa. Oh, isa na sunod. Sunod mo na kapalalay. Yan, John. So, magingay para sa next battle. Tanawa sa ang naong. Walay, dire pa doon sa video. Ay, wala ba nanay? Basta si nanay. Pa doon sa video. Alay ba, pa doon. Pailay. Ay, ako pala si Dave. So, fake, no? Tulo na pod. Okay, larga. Isa. Dua. Tulo. Ulay. Kaya pug lima ha. Kaya ni mo waon. One. Ay, lima dito. Kaya pug lima ala lang. Okay. Ginawa na. Ipo yung mata ni Mau. What's up, mananap? What's up? Yeah. Isigot mo ilong. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, labog. Labog. Yung pa na oy! Ipi yung paano yung mata. So what's up na rin pumupuling sa among trabaho. Ipakita yung na. Ako dahil ito ba ni Kasyon? Kita mo away sa yung fake. Si Deme. Tino. Tino. So what's up na rin nadaot. Si Deme o si Dise. Let's go. Pakinggan sa laban. Okay, go. Piris Mareng. Let's go. Go. Sino? Si GC o si Jimoy! Isa. One kill! Isa. All. Dua. Larga. Kinsay muna. Wow! Larga. Larga.
pa. Ay, yan na, Sam. Yan na. Patay si Jimmy. Para lilimukan niyo yung mata ba? Ay, inundod. Ay, inundod. Sige, inundod. Yan na. Ipakita ang video. Video. Ito bang, ito bang, ito bang. Ilang boss? Sige, sige, sige. Tabo. 1, 2, 3, 4, 5. Naubos, wala. Ipakita ang daw. Maro kayo. Kapal. So, what's up? Sige, sunod. Sunod. Oh. My name is Aldon Balaylay. Nawag mo rin tayo. Okay, let's go. Big. Nana. Ikaw na daw. Oh, tanawa yang raw. Sundalo. Larga. Yawap. Ay, dada. Isa. Dua. Nakulbahan na. Isa. Dua. Oy, pildi na. Ha? Papildi. Tulo na imo. Pares dua. Matira matibay. Sila matibay. Oh. Ada. Ay, nagdati ka ng iyan aras mo na. Ulit ko. Napa yung uling. We have kong 5. Go. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Now. Ayan ang buhok. So, napay sunod, no? Kung kayo sa'yo mapildi sa ila, ay muna og. Ako'y bahala. Okay. Isa. Larga. Wala naman dot. Go. Hindi naman. Okay na siya. Go. Let's go. Ay, saan yung papaa? Kaya magpapalita na. Okay, crash pa ta. Isa. Dua. Napuling na. Isa. Dua. Dua. So what's up na napoy na pilde? 1, 2, 3, 4, 5. Ipakita ang daw. Di pa doon. What's up ako dahil si Jericho? So what's up? Kami na. Boss Loy! Buy tatang. No! Pag mapili kong madaw ka. Ano na? 1, 2, 3. Tagay! Isa! Boy, labot kaya isa na Tinidor. Agay, isa. Dua. Jangan dia anak gua. Pilih kau. Pilih mos. Lihat mau 5. Ada apa? Bos gayanya WRT. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Papo. Ikaw na po, ikaw na bilhin. Ako na isa na bilhin. Wa masih bilin dire. Mas bilhin dire. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Isa pa mo sa event ako. Ako pasig! Rene! Nabuling ko! Grabing hangin! Inside puling. Ito sila puling. Dito na naman. Ilawag na ang uling! Ay, diyan na. Sipangan mo. Ako si Busloy. Ha? Ay Sam. Ang ato na yung cameraman. Larga. Ikaw sa What's up mga tinisaya? Humana may uling! No! Challenge! Kita mo sa mga lang, no? Dili na naman na mong video, no? Tanawa, ipakita na lang. Tanawa, mga kuhan, alien.
Yan sa bukid. So, mga to, no? Nahuma na among video. No? Sa mga gusto magpa-shoutout, pasensya kaayo. Wala may mag-shoutout karon kay amo ka raman ng challenge, no? Wala na ingon nga mag-challenge, no? No? Wala sa Tino. Pakita mga na sa mga binisaya. Wala So, sa Tino. So, mga to. Humana ang video. Don't forget to subscribe and click the notification bell para updatein mo sa mga kabuang video. Binisaya ni Pai!